Ang ugma, mura na kung it's. Daog ka. Oh, kabalo ka mukaon. Mukaon. Gay balik. Mudaog kay. Mudaog ka. Mudaog ka, kabalo ka mukaon. Oh, makabalo ka, oh, makadaog ka. Ana. Mudaog ka. Mudaog ka. Kung kabalo ka mukaon. Mukaon. Oh, gay ikaw. Mudaog ka. Oh, ako may mudaog. Mudaog ka. Mudaog ko. Ana. Mudaog ko. Mudaog ka. Dari. Mudaog ka. Mudaog ka. O kabalo ka mukaon. Kabalo ka mukaon. Oh, sige, ikaw. Ikaw. Na. Ana. Na ba og mudaog ka? Tawa din, tuloy. Dari, tapad. Tapad, sige. Ano ka nakanaog niya? Panibuwa ka. Kalabuha ka. Gaya, sige lang. Og mudaog Ang gugma, ang gugma. Ang ugma. Mura ra nagtong its. Mura na kung it's. Mudaog ka. Mudaog ka. O kabalo ka mukaon. O kabalo ka mukaon. Ay! Okay, ikaw, go! Okay, paspas! Kung ikaw may mudaog. Ang gugma. Ang ugma. Okay. Na. Mura na mudaog. Aro nga, dong! Ang gugma. Ano ba? Ikaw ko na, magluya sa di mo, ana. Okay. Ang gugma mura na nagtong it's. Ug kabalo ka mo pagkaon. Daog ka. Daog ka o kabalo ka mukaon. Ah, sige. Okay, ito. 1, 2, 3, camera, action! Kung ikaw may mukaon. Kung ikaw may mudaog. Mura na ikaw mukaon. Na. Ikaw nagtutoy mo yung reaction. Himing bungot. Na. Na. Pagkawan. Tarunga ba? Tarunga. Okay. Napititi daw. Ako lagi na tite. Ay, sabi, balik! Ay, sa katawan. Dahil lambing, may kinaslanduan. Kung ikaw may mudaog. Mura na kung ugma. Ay! Atay! Ah, daw ka. Ikaw may muhit. Mura na mukaon. Ba't biya? Mura ka na. Buwan mo na. Awan, sila na eh. Ako lagi na Okay. Aday. Ay, sa dong. Paminaw ka. Sabi na ha? Ang gugma. Paminaw sa ninday. Mura na nagtong it's. Oh, ikaw Ay, bro. sige. Ang Ge. ugma. Mura na nagtong egg. Oh. Daog ka. O mudaog ko. Ay, dili. Daog ka. Daog ko. Ah, daog ka. Daog ka. Daog ka. Kung kabalo ka mukaon. O kabalo ka mukaon. Oh, kana. Okay. Straight. 1. Let's camera. Action. Go. Okay. Kung ikaw may mudaog. Mura na Yeah. mukaon. Na. Kabaw. Mura na ka kapo. Kapo. Ninday luti. Taka na gid oy. La. Wala ba na? Hindi ka kuha oy. Na. Yate ka. Daog ka. Na. Ay, istorya.